Hala, wow, lami kay akong crispy oh, duha ka buok. Paa pag yun. Murag nasa Jollibee ba? Wow, lami jud ni kanon oy. Ako ra isa magkaon ani, busog jud ko ani ba? Asa man ni nako kaonon ha? Kanang landong siguro, moadto sa ako sa unahan. Ah, diri alang ni nako kaonon kay sakto ka diri ba? Bugnaw pa jud kaayo. Wow! Lutong kaayo ba? Crispy ba jud kaayo? Lami ka ni kanon ba? Daw be, ako daw kanon be? Sarap! Wow! Grabe! Naa jud sa unod ang lasa ba? Lami jud oy! Mura jud nasa Jollibee ba? Nindot jud kay ning pinangga ta sa tumama no kay lami ka tag sudan permente ba? Daw segundaan daw be aspat. Asa ka to si Berto no? Wala na may nagkita bay. Sa una biya sige ra ko niyang tagaag makaon. Hala, si Berto man na oh. Hala, si Berto nag-inusara bay. Siya ra pa jud isa nagkaon unsa ka na iyang ikaon bay. Daw bi, silipon daw nako bi. Wow! Crispy man day na oh! Tagkuha oy! Hala, si Berto na crispy sa Jollibee nagikan ba? Hayaya ba ta oy? Mangayo day kubay. Hala, nasi Arki bay. Labig! Ayong tagua! Nakakita man ko crispy man na! Hala, naalagi ka Art. Naa mabugani ka diri! Dugay-dugay na ta wala nagkita ba? Oh, dugay-dugay ka ta wala nagkita. Pero may pagwala ta nagkita kay sirok mangyapon kay ka. Nge! Sige daw, kinsay sirok sa tunduha, ikaw tambok, ako payat! Alangan, malnourished man ka. Maglaway jud ka sa kong crispy ron. Uy, nganong naglaway man ang bibi na wala ikapalit? Kanang bird, pwede mangayo ana, isa lang, duha bitaw nakabuok! Bahala ka dra. Tama ra magani sa kuha. Na, ulita jud imo bird oy, di jud ka mangatag ba? Maputi na lang ang uwak. Nge, ikaw mapugani ulit man kay kagla ka imuha. Balos-balos ang gutagod. Eh, sige na good bird, isa lang good. Gutom na biya kayo. Sige na, bi, isa lang. Sige ah, kulat lang. Kay basig na ni sobra. Kini lang bukog imo ha. Eh, may magmuli na lang ko. Muuli day ka, pungkol ka. Eh, pungkol day ha. Bantay lang karon. Mulakaw na magkakalakaw na dito. Ako na idagan imong gikaon be. Ah! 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 Ay, ate! Ay, ano? Eh, eh, ah, ah!